Ang sulat ni Santiago. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios og sa Ginoong Hesukristo. Alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Kumusta? Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo, gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Paniguruan nga ang inyong pagkamalahutayon mahingpit, aron mahingpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsa. Apan kun diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayuas siya sa Dios og dili gayud siya mapakyas, kay ang Dios mahinatagon og maluluy-on man sa tanan. Apan papangayuas siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin. Ang tao nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay maduha-duhaon man siya og walay tumong sa tanan niyang buhaton. Ang kabus nga igsuon angay maglipay kay pauswagon sa Dios, og ang dato nga igsuon kinahanglan nga magpaubos kay siya mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Ang adlaw musubang uban sa naglagiting nga kainit nga makapalaya sa balili, ug ang bulak niini malarag ug mahanaw ang iyang katahom. Sama niini ang dato, takulahaw lang nga mamatay siya samtang nagkapuliki sa iyang mga patigayon. Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal, kay sa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Kun ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay moingon, kining tentasyon gikan sa Dios, kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat og dautan, ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kun ang tao hayluon og danihon sa dautan niyang tinguha. Unya ang iyang daotang tinguha, manamkon og manganak og sala, og inig kahingkod na sa sala, magdala kinig kamatayon. Minahal kong mga igsuon, ayaw kamo palimbong. Ang tanang maayo og hingpit nga mga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab o magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, gihimo kita niyang mga anak, pinaagi sa pulong sa kamatuoran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Minahal kong mga igsuon, timan ikini, kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati, apan dili madali-dalion sa pagsulti, o dali nga masuko. Ang kasuko sa tao dili makatabang, sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Busa, isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan, og daotang mga buhat, og dawata nga mapaobsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing, kay makaluwas kini kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinoon, tumana kini, ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga manamin og makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasud-ong siya sa iyang kaugalingon, apan inigpahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan, nga naghatag og kagawasan sa mga tawo, ug magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton, kay dili man siya kutob ra diha sa pagpamati. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan, ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod.
ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsulob og bulawan nga singsing og mahalong biste nga motambong sa inyong pagsimba og motambong usab ang usa ka kabus nga nagkagidlay. Kung tagdon ninyo pag-ayo ang mahalog biste, unya moingon kamo kaniya, dire ka lingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan moingon kamo sa kabos, tindog diha, o lingkod dire sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpilig mga tao, og sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan. Pamati kamo minahal kong mga igsuon. Ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutana, aron mahimong dato sa pagtuo, og aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan gipakaulawan ninyo ang mga kabus. Kinsa ba ang nagdaog-daog kaninyo og nagdala kaninyo sa mga hukmanan? Dili ba ang mga dato? Sila ang nagpasipala sa dungganang ngalan nga gihatag sa Dios kaninyo. Kung tumanon ninyo ang balaod sa gingharian, nga anaa sa kasulatan nga nag-ingon, higugmaa ang imong isigkatao sama sa imong kaugalingon. Husto ang inyong gibuhat. Apan kon inyong pilion ang inyong tagdon, nakasala kamo og ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. Kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod, nakalapas sa tanan, kay siya nga nag-ingon, ayaw panapaw, nag-ingon usab, ayaw pagpatay. busa bisan og wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod kon kamo mopatay. Pagsulti og pagkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga hukman sa balaod, nga naghatag og kagawasan. Kay ang Dios dili maluoy inighukom niya sa tao nga wala maluoy sa uban. Apan ang kaluoy mo patigbabaw gayod kaysa pagsilot. Mga igsuon, unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Pananglit may mga kaigsuunan nga nagkinahanglan og biste og walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsinina kamo og kaog maayo. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Apan dunay moingon, ikaw may pagtuo, og ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakit-a ako sa imong pagtuo nga walay buhat, og pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Nagtuo ka nga usaray Dios? Maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo sab ni ana, og nagkurog sa kahadlok. Buang-buang, kinahanglan ka pa bang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat walay kapuslanan? Sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong? Dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac didto sa halaran? Busa klaro kaayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat, ug ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang mga buhat. Og natuman ang giingon sa kasulatan, Si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. og siya ginganlag higala sa Dios. Busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat, og dili tungod sa pagtuo lamang. Ingon usab niini ang nahitabo sa daotang babaye nga si Rahab. Giisip siya sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagdawat ug pagtabang sa mga espiyang Hudeyo pag-ikyas agi sa laing dalan. Kay sama nga patay ang lawas nga wala nay espiritu, patay usab ang pagtuo kun walay mga buhat. Mga igsuon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo
Kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas higpit nga paghukom kaysa uban. Kitang tanan masayop. Ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti, hingpit ug makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Atong bukaduhan ang baba sa kabayo, aron mosunod kini bisag asa nato paadtua. Og tan-awa usab ang mga barko, bisan pa sa kadagko niini, og gihuyop sa kusog nga hangin. Gigiyahan lamang kini sa gamayng timon, og muadto bisan asa paadtua sa kapitan. Ingon usab niini ang dila. Bisan sa kagamay niini, makapangandak kini sa dagkong mga butang. Huna-hunaa unsa kadako nga lasang ang masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo. Kini maoy usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas. Og nagbuling sa tibuok lawas. Og nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayud sa imperno. Makahimo ang tao, og nahimo gayud sa tao, ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam ug mga binuhat sa kadagatan, apan walay makamanso sa dila. Daotan kini og dili kapugngan, og puno sa hilo nga makamatay. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan, ug sa pagtunglo sa atong isig katao nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang mga pagpasalamat ug pagtunglo mugula sa maorang baba. Mga igsuon, dili kini angay mahitabo, dili mahimo nga magikan sa usa lamang katubod ang tab-ang ug ang parat nga tubig. Ang kahoyng igira dili makabunga og olibo, o ang paras makabunga og igos, o ang dagat makahatag og tab-ang nga tubig. Kun diha kaninyo may maalam ug masinabuton, kinahanglan ipakita niya kini sa iyang kinabuhi, pinaagi sa mga maayong buhat nga inubanan sa pagpaubos og sa kaalam. Apan kun sa inyong kasing-kasing anaa ang hilabihang kasina og kahakog, ayaw pagpakasala batok sa kamatuoran, pinaagi sa pagpasigarbo sa imong kaalam. Ang maong matang sa kaalam dili langit nun, kundili kalibutanon. Dili Dios nun, kundili yawanon. Diin anaa ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang. Anaa usab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan, putli ug unya makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluluyon, maayog binuhatan. Dili usab kini pilian og dili tigpakaaron ingnon. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away ug panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawasnong kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Gusto kamong manag-iyag mga butang. Unya kay dili man ninyo maangkon, buot kamong mopatay. May gikaibgan kamo pag-ayo, apan wala ninyo kini makuha. Busa nakigbingkil og nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Og sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Mga maluibon! Wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan mo ay pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios. Ayaw ninyo huna-hunaa nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan. Ang espiritu nga gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa nagdilaab nga pangandoy. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. busa pag masinugtanon kamo sa Dios, suklin ninyo ang yawa ug mudagan siya. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo, mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing, mga tigpakaron ingnon. Pangaguol kamo,
pagsubo og paghilak, ilisi ang inyong katawa sa hilak, og ang hudyaka sa kasubo. Pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo, og bayawon kamo niya. Mga igsuon, ayaw kamo pagdinautay, kay ang magdaot sa iyang isig ka magtutuo, o maghukom kaniya, nagdaot og naghukom sa balaod. Kung maghukom ka sa balaod, wala ka na magtuman kundili naghukom niini. Ang Dios ray makahatag sa balaod ug maoy maghukom. Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag. Si kinsa ka man nga maghukom sa imong isig katawo. Ani ay isulti ko kaninyo. Kamo nga nag-ingon, karon uugma muadto kami sa syudad ug magpabilin didtog usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. Apan kamo karon nagpagarbo og nangandak. Dili kini maayo. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton, apan wala magbuhat niini, nakasala. Kamong mga dato, panghilak og pagminatay kamo tungod sa mga kagul-anan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi nangadunot ug ang inyong mga biste gipangutkot sa anay. Gitayan na ang inyong bulawan ug salapi, ug ang taya niini mahimong saksi batok kaninyo, ug sama sa kalayo magakutkot sa inyong lawas. Nagtigom hinuon kamog mga bahandi niining katapusang mga adlaw. Pamatian ninyo ang tuaw sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan, nga wala ninyo hatagi sa ilang suhol. Ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot, dadungog sa Dios, ang Ginoo nga labing gamhanan. Dinhi sa kalibutan, haruhay kaayo ang inyong pagpuyo, og nagpatuyang kamo sa kahilayan. Gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon, tagana sa adlaw nga ting-ihaw. Gisilutan o gipatay ninyo ang taong walay sala, wala siya musukol kaninyo. Busa pailob kamo, mga igsuon, hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tan-awa unsa ang pagpailob sa mag-uuma, samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailobon siyang nagpaabot sa una og sa ulahing ting-ulan. Busa, kinahanglan nga magpailob usab kamo. Liguna ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, ayaw kamo pagbagulbol sa usag-usa aron dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Mga igsuon, hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panig-ingnan sa mapailubong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Ato silang giisip nga bulahan kay sila nakalahutay man. Gisuginlan kamo mahitungod sa pagkamapailubo ni Job, og inyong nasayran ang gibalo sa Ginoo kaniya sa katapusan, kay ang Ginoo mahigugmaon og maluloy-on kaayo. Labaw sa tanan mga igsuon, ayaw kamo panumpa kun manaad kamo. Ayaw panumpa sa langit, o sa yuta, o sa bisan unsa. Ingna lamang, oo, kun uyon kamo, o dili, kun dili kamo uyon, aron dili kamo silutan sa Dios. Kun may nagkalisod-lisod kaninyo, paampua siya sa Dios. Ang nagmalipayon, paawitag mga awit sa pagdaig. Kun adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa iglesia, aron magampo alang kaniya, og sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniyag lana. Ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo, makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas, ug mopasaylo sa iyang mga sala. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala, ug pag-ampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pag-ampo sa tao nga matarong dakog kahimuan. Si Elias sama kanato, apan siya mainitong nag-ampo nga dili unta muulan,
ug wala gayod muulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Ug unya nagampo na usab siya nga muulan unta, ug ang langit mibubo sa iyang ulan, ug ang yuta mihatag sa iyang abot. Mga igsuon, kun usa kaninyo mahisala gikan sa kamatuoran, ug may makapabalik kaniya, angay ninyong masayran nga kadtong makadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadautan, magluwas kaniya gikan sa kamatayon, ug daghang mga sala ang mapasaylo tungod kaniya.